Pag kumimog tarong ko niya. Gisugo dito tikig tarong. Nalimot dito ko sa uban nga, wan, tulumano ni mo. Ikaw di buwang ka. Dako man na yung sus. Wal, Sabay ko naglago kung buwang ka. ay. Asa naman nagsagbot ni kong uma? Baka man gunahin kiting di ay? Ning aging simana lang ko nagsugo itong tukhana. Sus, wan aguro itong maray suka doon gipainom kong ihi. Tukhana gid. Oh, ang kamuti na ko. Puno naman ito ni sagbot eh. Wan aja itong mari. Ahak itong tukhana gid. Sus, kinahanglan nga maguna ni niya kay hapit na ni harvest ang kamuti oh. Ang kamunggay imbis tambok unta kay daot na kayo kay puno sagbot. Asa ay dara day. Hey, Camilo. Hey. Usa na mo sponsor. Di mo gagikan eh. Nalibang ko. Nalibang ko dito sa kalibunan ko. Na day pasugod day nimo day. Pasugo sige kag giingnan di ka nga gunahin ning atong uma kay purinta kuan labong kay sagbot. Na nakatog mo gugod sa payagon. Ang unsan magsige mao day sige Ang kagatuog. tapoy day ka ko. Laban. Sige mo di ka katuog day. Bawa siro, maanimik siro ko nang si katog. Kay Ano yung may tanong mo na oh. Imbis nanambo ka pero ang tiyang tambok ang amo na na day. Kuspa Ay, ko na siya day basta Tara, pihaw kayo. Ya, di na mag-high blood. High blood ay di na ma-high blood pero naong pihaw kayo tanaw. Na ang absong abs. Mao day di ay, mao day problemahan. Pulan gika tapulan gika. Baga na gisugo ko na katog, di ko payag. Ini kuan karon kinahanglan mahuman mo ni guni ha. Oh, Sakto kay Kasi- ikaw wabara ko kalimot nimo gipainom ko nimo gihi nga ka. wak ko nalimot na ko atong kuano eh, time mo. Di man nalimot. Nalimot ay ko itong time lagi. Limot. Pero karon gipasaylo ti ka trabahoan ni. Karon kinahanglan karong hapon mahuman na. Ako sige, ako Balik ko. Kung may problema na. Ako lang umnon. Di mula ka ko. Muli ako ng kon. Gunahan ako ng kon. Pantay bitam. Okay, balik ni mo. Ano yung problema na ba, Boss Pansoy? Ay, bigas niya, oy. Sigwag, parugo na si Boss Pansoy. War, may silduhan, sildo rin ko, ano? Sigwag guna din eh. Init pa kayo. Boss. Bigas. May pag, kapoy na ko si guna ni. May pag, paano ko ni. May pag, batog, pahuway ko. Para inites talan. Sige lang kong guna ni. Why? Ito ka nga. Mahuman. Hindi nga lawa. Initarong panahon na. Hindi mo utay tayo. Nahan eh. Ay, kapag kuhan, matog. Apoy, sige kuhan ng kuhan eh. Sige. Kuhan na sa kuhan. Garden, niya away silo-sildo. May pari ko matog pa yan. Oh, yan. Ay, ari ko rin. Wala nindot din eh. Baho ko guna ba? Ay, pag ari ko dribat ko sa payag. Nindot pa kayo ko anak eh. Kuhan pa. Wapay ang limuot. Dito sa gaw sa garden. Isugo ko ni Pansoy. Bus Pansoy, asas. May klaro, may sildo. May pag-ari ko rin payag matog. Kapoy to rito. Nainitis na lang. Mapari ko rin eh. Katog pag may papagwan. Papahaya-haya rin eh. May pag-ari ko rin. Matuho ko rin eh. Payag na. Wagin. Tugaw na ko kaya kung usaran rin eh. Pagod rin. Bus Pansoy rin magkangari. Kaduaw. Tuho ko rin eh. Halang maghapon tog. Sus ko kabili ang kong reload eh. Pero hapon naman nahuman na guro to. Kung naniditing. Eh, ganing hari ko itong buntag akong pasugdan. Pwede nahuman kay manambog to kong mga kamuti ba. Huwag akong kamunggay. Sumahalar bas merkado na. Ito sa kalibo kilo ang kamuti. Siya ruha to. Akong lang tuon kay para masiguradong nahuman na ba niya akong ipabuhat na ko. Ato na ko be. Gapo ni maguna. Piskot ng juntang kanay. Asan sa gatudi ay? Puya ba yan yung tawkana gitu eh? Ginuo ko. Ang naguna. Sus. Asa tos Camilo? Piskot. Nah, siguro natugas ito. Tapos payag. Tara, di mo inahap, de. Uy,
Mata. Oh, ay, boss pa doy. Unsa may gisugo na diri? Naguna ko na agi na ko na sa kunoy. Ang nagamaya, inatibok nga ulo na Nawa nimo. mo ko kay pa ko na nga mo ni pa ko na ito na. Nga na ginupalpa ko. Nga na kay kung Ikaw ba? Ay, Ikaw ba? boss, ay, gusto ko ni mo tarong nga. Gisugo dito tigig tarong. Nalimot dito ko sa uban nga kwan, tulumanon nimo. Ikaw di buwang ka. Dako man ay. Wala, Sa ba ko biglang ko. ay. Palpa ka. No.